pa nimo nga ang Sabado diha gipaklaro lang nimo si Senior Yap nga mao ang adlaw igpapahulay. Ikaw ba sab naklaro na sa banimo nga sa gipaklaro ni Monsignor Yap nga kanang Sabado diha mao ang adlaw igpapahulay? Naklaro na ko na Sabado adlaw ipapahulay. Okay, so matud pa kay naklaro na nimo, uyo na nimo imong supakon. Uyo na nako. Okay, next question. Gani ha, klaro gyud nga akong nadungog nga wala gid matud pa nimo pastor o adventista nga nakahatag sa imong challenge nga matud pa nimo ang imong gi-challenge ang mga pastor o mga adventista nga kung kinsa nga apostoles ang nagsimba sa adlaw igpapahulay o sa Sabat. Ang akong pangutana nimo o karon ako imo challenge sa imo ha. Kung naako'y mabasa nga apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton nimong pildi na ka? Oo, dawaton akong naa, pero di ka kabasa, imo-imo na. Okay, Mr. Moderator, ikaw mo ibasa, Mr. Moderator. Contemporary English version. I-send ako sa imuha ang version. Ikaw mo ibasa, Mr. Moderator. Di na sa inbox sa kaya wala ko i-download. Ha? Dili. Sa inbox. Sa inbox na ako i-send. Sa inbox na ako i-send. Unsa man na nga Contemporary English version, US version. Okay, Contemporary English version, US version. Okay. Acts chapter verse 1 and 2. Usba kay kaputol-putol. Acts chapter 17 verse 1 and 2. Okay. After Paul and his friends traveled through Apollonia, they went on to Thessalonica. A synagogue was in the city. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures. Okay, klaro na, Mr. Moderator. Si Pablo nga usa ka apostoles, matod ta sa bersikulo 2, so as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures, Contemporary English version, US version. So daghang salamat, Brother Eugene. Okay, buta lang ako kan. Sige, dili po ko sa isda. Sige, buta ko sa isda. Ako buta lang ba? Mukha ko hindi sa isda, dili. Hindi sa isda. Ang among ang among gikaon, ang kami nga gikaon na mo, katong isda nga naay himbis o naay unsa kanina ikuan hasang. Naay kapay ug naay himbis. Okay, ako po yung pangutana. Sige, last question. Sige, ako pangutana. Kay dili man mo mukaon og isda nga mahimbis. Ako buta lang mo, gusto ko masad isip katolik ko kay sa balista man ka. Mukaon kag himbis isda dili. Bro, sayop imong pangutana. Okay, DM. Ang pangutana, mukaon ba daw ka og himbis sa isda o dili? So nang tilaran mukaon o dili? Dili ko mukaon og himbis sa isda. So natayan ta pag final. Explain ako ha. Kay ang gisugo sa Ginoo nga ipakaon dili ang himbis, kundi ang isda nga naay himbis ug naay kapay. Unsa man may pangutana sa kuwang Okay. O matod pa sa imong tema, gihinluan na sa Dios ang tanang mahugaw nga mananap. Pangutana, kanus kini gihinluan sa Dios? Ano sa gihinluan? Sa panahon lagi istorya na si Pedro. Sa panahon lagi istorya na si Pedro. Kanus aman kini gihinluan ni Kristo o sa Dios? Kadihang namatay siya sa cross. Kadihang namatay siya sa cross. Kadihang namatay siya sa cross. Kadihang namatay siya sa cross.
Matod pa sa imong tema, gihinluan na sa Dios ang tanang mahugaw nga mananap. Pangutana, kanus kini gihinluan sa Dios? Sa panahon lagi istorya na si Pedro. Kadihang namatay siya sa cross. Sa panahon lagi istorya na si Pedro. Kadihang namatay siya sa cross. Sa panahon lagi istorya na si Pedro. Kadihang namatay siya sa cross. Pangutana. Oh. Tiko 23 bersikulo 39 nagingon nga ang unang adlaw ikawalo mo ay mga adlaw higpit ipapahulay. Tinuod ni? Okay, objection Mr. Moderator. Ang topic dili bahin sa unang adlaw ug sa ikawalong adlaw. Klaro ang akong tema. Pamatud-an ko nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. So ang akong ang gipangutana, ang gipangutana sa akong kaatbang bahin naman sa unang adlaw ug sa ikapito ug sa ikawalong adlaw. Dili man na mao ang akong gipamatud-an. Ug nasa atong roles kung dili obligado ang mutubag ang magsigla lang tugi kung wala sa tema ug wala sa gipamahayag. Si moderator style, ako sa mo istorya. Kanang obligado kamo tubag ani ang affirmative kay nag-term na or related kala sa sabat, nag-isgot og paulay. Busa obligado gila nimo isip nagpamatud sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado imong yang pangutana haon sa tema gyapon. Haon siya nga tema. Busa tubagon na nimo kay isip di affirmative. Ang among tema mga higala, pamatud-an nako nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia. Ang pangutana sa akong kaatbang, nangutana siya bahin sa unang adlaw ug ang ikawalong adlaw, which is wala sa tema o sa akong gipamahayag. Apan matod pa sa moderator, dapat daw nako jud katutubagon tungod kay naghisgot daw og igpapahulay. Unya nagdebate mi otro ni Eugene Gapo sa lain na sab nga tema ug siya sa gihapon mao ang maong nakuha namo nga moderator. So ania atong paminawan ang maong debate. Unya atong ikomparar kung tinuod ba jud nga wala siya gidapigan sa maong debate nga nahitabo. Ang ikaduhang tema nga among gidebatihan ni Eugene Gapo mao nga pamatud-an ni Eugene Gapo nga ang tanang mga mahugaw nga mananap sa daang tugon sa panahon ni Moises gihinluan na sa Dios sa bag-ong tugon sumala sa Biblia og referensya. Nang ang sa panapton nga matod pa nimo gihinluan ni Padro. No, gihinluan na. Asa man na gidala? Giyabo sa yuta o gidala sa langit? Objection Mr. Moderator, wag kita magtimag giyabo ba? Paminaw sa objection ako ha. Wag kita magtimag unsay asa to gidala to. Ang tema na to ane klaro kayo akong pamatud-an nga tanang mga mahugaw mananap ipakao na ang tingog dagingon diha ipakao na limpyo na. Mo tala bagad sa dada. Brad DM sakto man pud sa Brad wala mo nagtema Brad asa gidala si yuta ba sa langit. Ikaw man yung moderator ato lang ako lang sabto na. Brad dili na ang imong pangutana Brad asa gihatod o di ba gibutang mi object si Brad Eugene nga wa mo nagtima na o ako granted ang yung objection nga dili sa mapugos nimo kay wa mo nagtima nang asa gidala. Objection Mr. Moderator. Paminaw og tarong og sabta atong pangutana. Gigamit gud ni niya ang topic parte sa mga mahugaw nga mananap. Sumatod pa niya nga ang naa sa habol mga mahugaw nga manap gihinluan na. Itong kanunta niya kung asa na gidala, giyabo ba sa yuta o gidala ba sa langit? Iyan ang utugan unta. Klaro ni ining duha ka tema nga among gidebatihan ni Eugene Gapo mga higala nga duna joy
dapigan ang maong moderator kay sa una nga tema namo iyang iya kong obligaron nga tubagon ang pangutana ni Eugene Gapo bahin sa unang adlaw og sa ikawalong adlaw nga bisan kana wala nako gipamahayag ug wala gyud sa among tema tungod kunuhay kay dunay o kung naghisgot og igpapahulay. Apan sa ako nasab ang nangutana bahin sa mga mahugaw nga mananap which is konektado sa amo ang tema kay ang tema bahin man sa mga mahugaw nga mananap matod pa niya dili angay tubagon kay wala daw sa tema ang maong pangutana nako. So naila na to og ato gyong naklaro ni ining debatiha nga naagyoy gidapigan ang moderator. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.